Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Kalunasan, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Jane. Day, di ba na ka? Nakrutay wag kong kauban ni sa hotel. Cute tawag. Lakas og appeal. Sure, uy. Asa man naka-assign? Sa bartending daw. Mao ba? Uy, makaagi magig ka dito. Tanawan niya ako. Dili ko, uy. Ka-weird pod. Wala no? Ay, napahalata. God, kung saan mo siya, eh? Kapuyan ni mo, day, uy. Imo ko pila-pila na imong kabuang, uy. Sige na ba? Unya sa tihik ko kung tinuod ba yun, ha? Mao din na siya. Siya na di pag-ong bartender din hirong mga orasa. In fairness, cute siya. Putot lang. Ha? Patot? Oo, oy, putot. Hala! Ay! Bet ka day na ako. Kayo, day. Imog yung mga bet. Wa ba kayo yung tundakanan, no? Ambot lang. Dili ba may close? Ha? Ay, sige lang. One of these days, magkasugat na gino'n niya ang amdan, no? Plastic kag katawa, uy. Ano ba? Naghabang. And I would like to introduce to you Robert, atong bagong bartender. Day! Kuwapong insiyo! Hi, everyone. My name is Robert, but you can call me Rob. Nawad, Day! Sige siya tanaw mo. Pero kami na taypan, ay. Kinom, uy. Guess what? Ano? Nagkasugat bing Rob kanina. Unya? Ano tala siya sa mga ano, ay? Saba, uy. Ay, rago ko binuang ni day. Wala, di ba to? Tinawan bitaw. Unya? Di ako gito kanan. Ha? Ang nag-invite siya nato. Asa sa uban na to mga kauban. Birthday na niya karon sa bando. Mao ba? Ay, tatay! Dili ko, uy. Kawaw sa daan na, uy. Dili pa biya kayo na to siya close. Hala! Mga ganin nang invite ang tao. Kay basin, mao na niya ang iyang pagi yung makibanding nato. So, siya. Hi. Jane, kano? Oh. Unta, magkadto mo sa kong birthday phone. Sige, suwayan na mo. Pero, dili lang mi mo saad, ha? Thanks sa invitation. Sige. Pero mayon tag magkaadtogin mo. Wala no. Toto nang din doon si Ruby. Oh, klaro man. Bonggam gani king handa, oh, catering gyud. Ay, gani kayo nakalugar kita gani. Tagram sa siya mga gwapo nga friends, oh. Ay, vitamins kis mga mata. Mao mo ginay apas ni mo din, eh. Siyempre, ay, may lang ni. Ma-inspired ka niyo, taron maganahan ang panarbaho, balik. Di na kayo polo sa trabaho lang. Happy birthday, love! Ay, hala. Love, no, ano di uyab si Rob. Wapa, Rob. Ha? Thanks, love. Tanawa, day. Klaro mo nga uyab niya kay Nikki's man niya sa lips. Ay, lo, na-hurt. Ha? Wa mong good. Taka man lang ka. Sas, ati bagad ka ay. Nausap ka tipla si mong naong, oh. Kailan na kayo nimo? Iwat mga nako, igat sad. Pero, patago lang ng pagkaigat nimo. Kining ako, ladlaran. Ay, oh. Saba. Sila kayo kahang,
Wa kay ko maka-accommodate ninyo pag birthday nako. Okay ra, oy. Nahibaw mo sa ming busy ka ato. Daghan bi akong bisita. Lagi? Salamat kayo ha, nga nakadto ka. Oh, nag-lunch na ka? Ha? If wa pa, pwede makigdungan mo. Sige. Okay raman. Thank you ha. Komportable mo kunin mo. Wa ko kay bawo kung ano. Robert. What is the meaning of that? Nakigdungan nag-lunch ang tao. Nahibaw ko. Pero kung ang tao nga wa makailan ninyo, magtuwag yun nga uyab mo kay kamurag yung duha. Day, bago biya siya. Ako lang sa gidunganan, kay naluoy man ko. Mao ba? Okay. Pero dahil, in fairness, bagay biya mo na. Ano lang na siya uyab. Day. Ipalitan ka ice cream. Robert. Init mo kukero panahon na. May nalang nga mabugnawan ka ba? Pwede pangutanan ni mo? Oh, sige. Unsa man na? Nganong kibuhat man ni mo? Ang unsa man? Kinigod. Gidalhan ko ni mog ice cream ron. Bisan nagwa ko mangayaw. Jane, ang tinod, ganahan ko nimo. Robert. Pero di ba na naman kay uyab? Oh, Jane. Pero nagplano ko nga buwagan ako siya. Ha? Ug unta, hatagan ko nimo chance. Ko! Ha? Iya pa na sila. Di ba sila minyo? Ano ang ginarelasyon? Tinayam sakitan. Maong kinahanglaan dam ka. So, hatagan ako siyag chance? Ganahan mo ka kaniyo. Oday. Sa tinuod lang, karon pa ko makasuway ani nga mag-effort kid ang lalaki nako. Exactly! O ka na nga nag-effort ka siya ni mo, meaning, dako yun siya gusto ni mo. Pero maayo ka nga doon na may matapakan nga tao. Naingon na kasi ni mo nga buwagan niyo, ha? So, wa mo'y matapakan, ana, oy? Day. Gibuwagan na ako siya, Jane. Ha? Di ka dali-dalion. Andam ko nga magpaabot nimo hangtod nga maluwi ka na ako. Robert. Suktan na na, oy? Muna na imong gipaabot, oh? Maayo ka, Day. Hindi man. Single na siya, single po ka. Ako sa single. Pero wala siya nang uyab na ako. Saan ka na dayon? Thank you, Jen. Nagisugot ko nimo. Isaad ako. Di kagit magmahay. Lauman ko. Day, tanaw ni mo. Ino tinga sapatos? Ay, hindi pa gid ang mga sapatos din ni Day. Siyempre na ako nga sa branded yun namili. Pero Day, di ba bagura kang nipalit og sapatos para niyo? Oh, oh. Ganahan ako nga palitan siya. Hilig mo gutsig sapatos. Wala no. Marami kang bayot, ay. Ha? Hinay-hinay lang yun, oy. Galantim kay kasi mga uyab. Daga na kay nahatag niya mga material nga butang. Pero siya, siya nahatag ni mo. Day, pasagdi lang gud ko.
Mao man ako love language. Iya, ako of service man. Olo! Pero murag sobra na kayo mong love language, day. Makapurdoy ni mo. Okay ra. Basta napal... Wow, love. Thank you, ani, ha? Ganahan kay ko. Maayo hinuon lang nga, nakagusto ka aning akong gipili para nimo. Oh, siyempre, love. Believe ko sa taste ni mo, good. Oh, today, love. Manangin ko ba? Mag-outing miss ako mga barkada pag high school, overnight. Mao ba? Onya, nga na kay masulob. Ha? Naram ko daghang sinina. Love, mas maayo ng bagong imong sulubon. Palitan na lang, teka. Love, di naman good kinahanglan. Ay, sige na, good. Ganahan man ko. Sige, pwede ra. Huwag ka man makontak. Wa gihapon. Ambot ba? Murom siyag nausab ron. Oh. Hello? Tay tanaw. May nagtahag niya sa Facebook. Di ba kataman ni nananghit siya nga mag-overnight? Tanawa dali. Tuod. Tanawa, sweet kay sila sa iyang ex. Oh. Lono. Huwag ka na sila maggabalik kung niya gitanto lang ka, day. Day. Tugani ko's tinuod. Nagbalik mo si mong ex? Oh, nagbalik ni. Ganun na buhat manini mo na ako, Robert. Gihatag mo na tanan ko ni mo ang tanan bahalag wa na'y mabilin na ako. Huwag ka na! Muring wa na kung mauyunin ni mo, Jane. Wa kay gibilin para sa mong kagalingon. O, pasalamat ko nga gibuhong ko nimo sa mga material nga butang. Pero wa ko magkinahanglan anong tanan, Jane. So sayo pa nako? Ako pang sa? Sorry. Pero di ko ma-challenge sa sama nimo. Di ko gusto nga anhiran ako magtutuyo ka ng imong kalibutan, Jane. Ug na-realize po na ako. Mahal pa ginain nako ang akong ex. Kung gusto ka, akong iulit tanan nimo mga nahatag nako. Robert! Malipayon ka. O gusto ko mahibaw ka na you will always have a special place in my heart. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. And ayan, adong ka na to guys, ang laing episode karon adlaw no diri sa handumanan sa usa ka awit. Gihatod ka na to guys no, courtesy of RMN DYHPC Both. Thank you so much RMN. O katong nadunggan guys ang kaagi ni Jeannie no. It's Jeannie and Robert love story pero walay happy ending guys. Kay gihatag man tanan ni Jeannie ang tanan-tanan pero tanan-tanan guys pero material lang pala ang iyang nahatag. O may something no nga maski pangita pa ni Robert dili lang kaysa material nga butang kundi ang oras panahon ug tanang higayon yun no. Pero may trabaho pa ba si Jeannie angay ma-appreciate to sa laki guys no kay bisan pa man no gimahal niya si Robert o gitagaan niya sa mga gamit no nga wala niya gipangayo. O mo nang sakto gito yang barkada guys no nga bayot nga nakaingon siya nga mura po kuno si Jeannie og bayot kay manghatag man og gamit. Nanghatag siya gamit guys, lupigan pa ang bayot or tabla ray bayot niya. Pero dili man pud kay depende po na sa tao eh. Inon kung mga bayot mus kasagaran manghatap yung gamit sa laki guys no para dili biyaan kay diharaman gud ang uban no mamawi sa gamit kay syempre dili magud mahatag tanan no sa usa ka bayot ang panginhanglanon sa usa sa lalaki no kay syempre may mga butang pud nga wala sa bayot nga naa sa babae mo nang mamawi na lang sa gamit. Pero ako guys honestly speaking di ko inana savings ta guys no para sa future di ta pailad sa mga laki.
Ug man to guys no, mas mahal pa ni Robert ang iyahang ex kay nakibalik siya. So natay leksyon nga makawhaan ni guys no nga importante yun no ang panahon dili mas importante ang panahon no kaysa material nga butang. So natay leksyon nga makuha ani sa kasaysayan sa kinabuhi ni Jane. But before tamo padayon sa unahan guys, gigutom na ko. Gigutom na ko guys. Kuan naman ang oras di ay. Alas bot makita ko ba ko diha guys. Alas 4 na magkaon sa ako guys akong sudan chorizo. Mahaw po tayo guys. Akong pamahaw dala na paniud to. Usually sa buntag kapira man yung kong biskwit guys. Muna akong akong matawag na siya brunch no, brunch, breakfast o lunch giusa. Daghan pog bahaw guys nung ako na lang giinit no. Init pa kayo guys, so pabugnawon sa nato. So at this point magbasa tag comment guys no. So i-check ang gahapon nga upload be. Ay wala man nitay handumanan gahapon. So adto ta sa laing mga episode diri kang singer nga si Joyce guys nga adunay title nga Naay Something. Kalimot ko sa story ano. Ang nawan daw na po din. Karinderya man na. Mag-serve ka sa mga customer. Banya ako gastato. Ay katuning lagi si singer si Joyce guys no nga gihagad sa iyang barkada nga manarbaho dito sa Cebu. Og dito guys na siya nakailan no nga laki pero ang laki murag way kalahian po din no sa sitwasyon ni Jeannie guys nga pero sila Jeannie nagkauyab man pero kini si Joyce o kining iyang laki guys nga love interest niya wala nagkagusto. Pero ang importante is nipadayag siya sa iyang babae no. Yes, ang babae mo ay nagpagawa sa iyang feelings guys no kay gusto niya nga matagaan og justice ang iyahang gibati. Well, kung kamoy babae guys, makaubos ba sa inyong dignity or sa imong pagkatao kung ikaw ang mapadayag sa imong feelings sa usa ka lalaki nga nakagusto ka? Di ba nakakaubos siya guys? Og kuan, nakaubos siya og dangal no kay usually dili man gyud kinai sa mga babae no nga mo ay mag una-una sa mga laki. Kung lagi kaysa magpaabot ra ka sa wala no at least ipaggawas nimo ang yung feeling no kaysa mapriso sa ka sa imong kaugalingong pagbati hangtod sa hangtod. Di ba? Ang lalaki pala guys nagtrabaho to siya no sa Osaka kuan. Aw dili nato siya sa apartment no. Kay iyang amo na ay karinderya og napoy apartment o dito ang lalaki nagpuyo sa apartment. O magbasa tag comment from there. Thanks Sir Dodong og Radio Vlog sa handumanan sa kaawit sa suglanon sa kinabuhi ni Joyce. Sa thumbnail nga Naay Something. God bless us all. More power sa RMN DYHP Cebu ug DXDC Davao Drama.
So, kung wala pa mo kapamati guys nung sa maong istorya, palihog og pamati guys kay malingaw gyud pud mo guys no, ug naatay makatunan ani nga mga pagtulon leksyon sa kinabuhi. So I think ang makuha na to guys nga leksyon sa kinabuhi no ni Joyce nga kuan kinahanglan pud no ko bisag babae kung naay feeling sa usa ka lalaki is dili pud siyempre di na bayta ko kinaraan nga panahon modern na bayta. Ang pwede daotan no kung musulti ka sa imong gibati sa usa ka lalaki nga crush nimo siya. Wala ang pwede mawala no kung maingon ka ana. Di man pud ka barangay o mapriso. So, kuan lang. Sulti lang kung sa feeling. Kay basin pud ay no ang lalaki nagpaabot pud sa iya guys no. Pero wala lay makasulti og una kay puro na uwaw, di ba? So magkaon sa ko guys. Medyo aslom-aslom na guys ang chorizo kay dugay na mo din nga stock sa ref. Unya ang ref dili permanente naka-andar kay syempre kalas og kuryente pag nanay ice ibto na nako. Medyo aslom-aslom na siya pero ami pangyapon.
So mao na to guys. Human na ta guys no sa atong brunch, breakfast og lunch nga giosa. May noon ron gamay ra gasto. Oh, kung nagdaginot ka guys, pwede na di na kamamahaw. Dito na paniud to no, ang pamahaw. Bali breakfast. Like me. Pero wa man ko nag-agad sa oras guys. Tuwan ra may akong giagad jud no, ang tiyan ra jud akong giagad guys. So mao na to, thank you so much and good day kanatong tanan.